Karong buwan sa Agosto, gikatakdang i-demolish ang 𝗠𝘆𝗀 Bridge duol sa Tabuan Public Market nga maoy nagsilbing utlanan ug nagsumpay sa Barangay Pahina Sentral ug Barangay San Nicolas proper ning dakbayan sa Sugbo. Base sa napatik sa historical marker, natukod kaniadto pang Spanish period ang 𝗠𝘆𝗀 Bridge o gi-reconstruct niadtong 1953. Gani tungod sa kakaraan niini, questionable na ang kalig-on sa maong bridge, hinungdan nga kinahanglan na gyud kining gub-on. Matud pa ni Cebu City Councilor Jerry Guardo, chairman sa Committee on Infrastructure, nga ang maong lakang gi-endorso sa Department of Public Works and Highways kun DPWH tungod nga dili na kiniluwas alang sa mga motorista. Structural integrity bitaw sa bridge bitaw, murag dili na siya maayo ba. Ang kabilya sa ilawom ba, medyo nangataya na bitaw. Unya ang sige mabasag ulbo, sakang tubig sa baha, mamataya na sad. So dili na gyud kay safe siya. So there's really a need for total replacement gud siya. Mukabat sa dulan 14 million pesos ang gigahin nga pondo alang sa demolition ug lakip na pud ang pag-construct sa bag-ong taytayan. Gibana-banang moabot sa 450 ka adlaw nga molanat ang demolition ug ingon man reconstruction sa 𝗠𝘆𝗀 Bridge. Nagkanayon si Guardo nga padayon ang ilang proseso sa pagkuha og permit gikan sa Road Management Authority ug aron sa pag-andam sa mga rerouting plans alang sa mga ruta nga maapektuhan. Of course, they have to secure permit from the CCT or the traffic management because there will be a total closure man kay gub-on man gyud ang bridge, nga replace nila, nga build a new one. So totally closed gyud siya. So of course we have to prepare the traffic rerouting plan. Kaguol ang nabati ni Nanay Edna kinsa 36 ka tuig na nga nagpuyo kilid sa tulay. Sumala pa niya nga dakong epekto alang sa ilang negosyo ang mahitabong pagsirado sa dalan. Ay makapikto kayo ma'am kay apil man kayo mi diri. May kuan gay mi sa among agianan asa mi agi ana mao ra nya wa man say mo duol diri kay wa na may kaagian. Mo gid apektado gid kayo mi. Hangyo nila sa kagamhanan nga kung mamahimo, matagaan ug hinabang ang mga residenteng maapektuhan sa maong proyekto. Kini si Queenie Joligon, alang sa 𝗫𝗏𝗏 Cebu.